Maayong adlaw ug shalom. Welcome to another day, another moment in the Bible. Ang atong verse karon gikutlo gikan sa John chapter 14 verse 27. Ang kalinaw akong ibilin uban kaninyo, ang akong kalinaw akong ihatag nganha kaninyo. Dili sama sa paghatag sa kalibutan, maghatag ako nganha kaninyo. Ayaw itugot nga ang inyong kasing-kasing masamok ni tuguti kini nga mahadlok. Abi nimo igsuon ang kalibutan sa kanunay nangita og kalinaw. Ug kun dili man, musaad nga mohatag sa kalinaw kanimo. Ang kalinaw alang sa kalibutan mao ang pagkawala o ang pagkuha sa problema. Apan ang kalinaw ni Ginoong Hesus lahi kaysa iya sa kalibutan. Ang iyang kalinaw dili tungod kay wala tay problema o gikuha ang problema. Kundili ang kalinaw sa Dios mao ang iyang presensya nga maghatag kanato og pagkalma taliwala sa problema. Busa dangop kaniya higala. Imong mabatunan ang kalinaw nga dili mahatag sa kalibutan. Ug kana ang A Moment in the Bible. Shalom.